ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Juan Maria Vianney, usa ka pari, ug siya say patron sa mga parish priests o mga diocesan clergy. Practically, sa tanang mga pari. Atong iampo nga unta ang kaming mga kaparian, labi na kaming mga parish priests, tagaan unta sa grasya nga amo ma-practice ang amo giyong kinabuhi isip mga agianan sa kaluwasan, sa lawas o kalag sa mga katawhan sama ni San Juan Maria Vianney. Natao ni siya sa Francia niadtong tuig 1786. Niya guwang-guwang na ni siya nahimong pari, mga 40 ka tuig kapin ang iyang pagkapari dito sa Ars, ug nahimong balaan ang Ars hangtod karon Pilgrim Center ni tungod sa kanindot sa lugar nga makapahimo natong balaan. Gikan sa pagkayawanon nahimong balaan ang maong parokya. Unya namatay siya mga 1859, so siguro mga 73 or 74 years old. Dako kay siyang nahatag sa simbahan. Atos ang iyampo ang mga leaders nato sa atong nasod o sa kalibutan nga unta magpadayon sila pagpaningkamot sa kaluwasan sa katawhan, di ilang sa lawas, apil na ang kalag. O ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato nga maluwas taning atong panginahanglan sa atong mga financial nga panginahanglan para sa atong mga projects, hatagan sa unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kaluwasan o kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og maluluyon nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria Vianney nga katingalahan diha sa parianong kakugi og atimanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan ug pangama, makadani kami sa mga kaigsuonan diha sa gugma alang kang Kristo ug uban kanila, makadangat kami sa himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo ang Dios sa Israel miingon kanako, isulat sa usa ka libro ang tanan nga giingon ko kanimo. Nagingon ang Ginoo ngadto sa iyang katawhan, dili na maalim ang inyong mga samad, ingon man ang inyong mga bunog. Walay moamuma kaninyo, ug walay tambal alang sa inyong kabahong. Ni paglaom nga maayo pa kamo. Gikalimtan na kamo sa tanan ninyong hinigugma, wala na sila magtagad kaninyo.
Giataki ko kamo sama sa akong kaaway, ug pait ang silot nga inyong naaguman, kay daghan man kaayo, daghan man kamog sala, ug dautan kamo kaayo. Ayaw na kamo bagulbul, bahin sa inyong mga kadaot, dili na mamaayo ang inyong balatian. Gisilutan ko kamo sa ingon, tungod sa kadaghan sa inyong mga sala, ug sa hilabihan ninyong pagkadautan. Nagingon ang Ginoo, ibalik ko ang mga kaliwat ni Jacob sa ilang kaugalingong nasod, ug kaluy-an ko ang matagbanay nila, ang Jerusalem, tukuron pag-usab, ingon man ang palasyo sa hari. Ang mga nagpuyo ni ini, mag-awit ug mga pagdaig, ug maninggit sa kalipay. Pasanayon ko sila, ug pasidunggan usab. Ibalik ko ang kanhing gahom sa maong nasod, ug lig-unon ko kini pag-usab. Silutan ko ang tanan nga nagdaog-daog kanila. Ang mumando kanila, ila ng kadugo, usa ka pangulo, nga kauban ra nila. Inigdapit ko kaniya, muduol siya dayon, walay mangahas pagduol kanako, kundili ko siya dapiton. Sila maakong katawhan, ug ako mailang Dios. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha sa matukod na pag-usab sa Ginoo ang Sion, ug mupakita diha sa iyang himaya. Sa iyang pagtagad sa pag-ampo sa hangon, ug sa wala niya pagtamay sa ilang pag-ampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Isulat kiniya lang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umabot nga mga binuha pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo mitanaw gikan sa iyang balaang bukid, gikan sa langit gidungaw niya ang yuta. Aron pagpamati sa gulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukmat alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang mga anaa sa imong sulugoon mo lungtan, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron nangalan sa Ginoo isangyaw sa Sion,
ug ang iyang pagdaig diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan magpundo, ug ang mga gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tibuok niyang himayan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan o milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan, sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya o misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Hesus, o gibira, o miingon si Hesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. O nanakay silang duha sa sakayan, o milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug si Hesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisa na lang sa sidsid sa iyang bisti ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, hisgutan pagpadayon ang kahimtang sa katawhan sa Israel. Pinaagi ni Propeta Jeremias, gisultihan sila sa Ginoo nga dili na maayo ang inyong samad, ng inyong kabahong.
Pasabot ang inyong kahimtang alisod kaayo, dili na gyud na maayo. Ug unsa may gibalik-balik sa Ginoo, tungod kay dagko kayo ang inyong mga sala. Lingiyay mong tupad ing na maayo pa ka ng imong kabahong. maayo pa ka ng imong kalisod. Kaning atong mga kalisdanan, bunga gid ni sa sala. Nganong naglisod man ta dinhi sa atong parokya ron og kanini ang human o bayad aning atong project, sige mo tatag baligya og karon slot nya baligya na sa taog raffle tickets. Tanawa ha, pilay atong halin gahapon sa slot, 124 So napay 39,876 nga available. Wa man ibutang ide og total slot sold out, pilay halin total ba, butangin yan ninyo accounting ha, pila na atong halin. Aw di ay sakto din 124 gid di ay 64 at kaslat di atong halin gahapon. Nya ang atong ticket 41 ra ka tickets atong halin. Bisayunan kaana kadaghan nato dinhi. Unsa man ang salaa? Kanabang tihik ay kang mo donate sa simbahan. Unsa man ang salaa? Kadaw, greediness. Di ba? Kadaw. Nya unsa man gyud hinungdan nga kita mahimong daw og mahimong makasasala. Unsa man gyud? Wa na mo muningog. Kung atong basihan sa atong ebanghelyo, ang kahadlok yun. Mabitan nang moingon yun ko, ako ning personal conviction, nga usag yun sa klarong timaan nga ikaw na ay yawa, pasabot na ay sala, kung mahadlok ka. Mahadlok ba? Tanawa si Jesus, way kahadlok, way sala. Kaya wa man say kahadlok, iyang gipalakaw iyang mga tinunan, sakay sa sakayan, kuyog silang tanan. Si Jesus, nagpabilin ra dito atong iyang gipakanaan sa mga tao dito sa mingaw nga lugar. Nya ni sakka siya nga tos bungtod, siya ra sang usa hangtod pagkagabi. Wa gisay kahadlok. Nya kusog ing hangin, kusog ing bawod sa dagat, ang mga tinunan nangahadlok ng malunod sila. Si Jesus galakaw ra sa tubig. Way kahadlok. Di ba? Nya si Pedro, pagkakita niya nga si Jesus galakaw sa tubig, ingon siya, ikaw day na Lord, palakta sa kus tubig padong nimo siya. Ngari. Lakaw dayo si Pedro. Sus paglingi-lingi niya hadlok man siya sugod. Unlo dayon. Ana. Nganong dagko kayo ang kawat ron sa tong nasod. Trilyon ang kawat. Unya na unlod ng atong ekonomiya. Wa ra ba gini hisguti sa atong presidente pagsuna niya og pila nay unlod nato karon. Nya kun ato dayong i-search di ay ang utang na nato, ako nakita social media, niabot na karon og 19 trillion kapin. Gikan sa mga 12 trillion, 19 trillion, so sa mga upat ka tuig sa atong presidente karon nga present president, sa iyang upat ka tuig 2022 hangtod karon mga 7 trillion na ang nautang. Unya why dagkong kalambuan nga nahitabo sa atong nasod. Ang dako ra gyud kay nahitabo sa atong nasod, ang korupsyon. Perti ng dakua, trillions ang korupsyon. Ngano man na tungod nas kahadlok. Kinsa may nahadlok?
silang naglingkod karon dili gustong mailisan sa ilang posisyon. Di sila gusto nga naay moilis nila. Gusto silang maglingkod na lang yun hangtod sa hangtod. Di gani sila gusto nga naay eleksyon. Gaplano na sad sila nga ilang usbon ang atong konstitusyon. Magkunas kuno sila Constitutional Assembly. Mao nang gipaningkamutan nila nga magkahiusa ang House of Representatives nga sa kanang tawag tog lower house ug ang Senate maghiusa kay sila ra man ay magsabot-sabot ug magkunas aron nga kana ganing usbon ang konstitusyon ug usa kunos mga plano matud pa nga wa nay eleksyon. Hadlok silang ilisan ug kining ilang kahadlok nga mailisan sa ilang puder sa ila karong posisyon, ang mga congressmen hadlok ilisan, ang mga senador hadlok mailisan, ang presidente hadlok mailisan, ang mga mga mayor, mga gobernador hadlok mailisan. Unsa may ilang buhaton, magtigom sila kwarta para ilang idatong sa mga tao aron sila butaran. Usahay pagani na pagikabuang ilang ibayad og mga guns aron hulgaon ang mga tao aron di na gyud mobali ngadto sa laing tao, ilang hadlokon mga tao. Munang inig abot na kuno sa eleksyon, mogamit kuno ng mga buangon nga politicians og tulo ka G. Unsa man ang tulo ka G nila? Gold, guns, and goons. Kwarta, armas, o mga sa manang guns kana mga sundao nila, private armies. Amo na gilinga imong tupad, inawa ka mahadlok mailisan. Kamong mga asawa di mo mahadlok nga mailisan mo kabit, madili na. Kamong mga bana di mo mahadlok mailisan mo kabit, hadlok ang bana, oy ayaw gaging na. Kamong mga parishioners di mo mahadlok mailisan mo parish priest, nagsigi nag-ingon kanus aba kambalhin diri oy. Kapoy ba nimo sig baligya ng raffle ticket anang mga slot, oy og di patungod ana mahuman ka ng atong adoration chapel, di ba? Og di patungod anang atong slot o kaning atong raffle ticket, malimpyo ka ni atong palibot. Tanawa ra gyud. Unsa kita nagyong tanan, di mahadlok mo palit og slot, di mahadlok mo palit og raffle ticket. Ang atong slot karon tag 100 pesos. Nya unsa may sukli ni ana? Kauswagan og panalipod nga ihatag ni Santiago og ni Birhen sa Pilar. Gisayonan ka anak niya 100 pesos ra na anak kay kauswagan, na anak kay panalipod. Huy, sabot mo 100 pesos lang. Unya atong raffle ticket, unsa man say title ana basig nalimot na mo. Na tanawa unsay title ana? Listen, sunod. Ansa to? Listen, unite, build. Tanawa ha? Listen, paminaw, nya unite, pakighiusa, o build, tukod. 200 pesos, magkahiusa na ta, makatukod na ta. Unsa may atong tukuron karon, pinaagi aning atong raffle ticket, ang atong bell tower, ang atong bagong CR, ang kanadihang Walk of Apostles, o kining pag-ilis aning atong lingkuranan. Hutdan ninyog palit kaning mga 190,000 ka mga tickets. Di ba kanang atong tukuron, mahitabo gina. Ang question lang karon kanang listen, kanang paminaw. Muna si Pedro, naunlod siya, kay wa man siya maminaw ni Kristo. Ang iyang gipaminaw,
ang bawod man nga naghaguros og ang hangin. Wa na siya maminaw ni Kristo, naunlod. Kamusad paminaw mo sa inyong parish priest. Si San Juan Maria Vianney, dito siya sa Ars, ang mga tao sigig paminaw sa demonyo. Pag-abot niya, sugal, sayaw, premarital sex, disco, inom, unya, wa na'y musimba, hilak ko siya pag primero niyang misa kay ang nanimbab, mga upat ra kabuok, mga tiguang pagyod, unya sa dihang nagmisa na siya, nagrosaryo sad, unya, busluton kay ang kapilya, gibato pagyod siya og mga lata nga tamatis, kay dili gusto ang mga tao nga naay pari dito ni suway siya lakaw-lakaw, gibato siya lata nga mga utanon o mga kanang tamatis. Unsa na putito. Di na putito day kanang kamatis. Unsa na? Tomato. Sakita ng putito, no? Unsa may iyang gibuhat ni San Juan Maria Vianney? Nagampo siya. Kanang triple A nga akong gisulti, ampo, alagad, antos. Iya gid nang gibuhat. Magampo siya, hapit din na siya matog siyang pagampo. Unya, ni alagad siya, mulingkod siya sa kumpisalan, og mga abot ko nog average og 18 ka oras. Unya, alagad, suruyon gid niya ang mga balay niya magsige siya panghatag og mga pagkaon. Niya tukod pa siya orphanage, nakatukod pa siya eskwelahan man tingali to. Paghuman sa napo niya katuig, ang tibuok tao didto sa Ars atong iyang parokya nahimong balaan. Nga niabot gid siya 40 katuig. Usa ra gyud ka parokya ang iyang gida katurang Ars. Musugot mo moabot ko diri 40 katuig? Sayon na lang mo. 40 katuig siya dito. Na-transform gud niya, nahimong religious tourist attraction ang Ars hangtod karon. Una nga na-transform. Kaya nga naman, naminaw si San Juan Maria Vianney sa Ginoo ug iya sang gipaningkamutan nga ang mga tao makapabinaw Ginoo pinaagi sa iyang alagad ug sa iyang pag-antos. Usas iyang mga pag-antos mga igsoon, ambot makahimo baka kuani. Kausa na lang siya mukaon sa usa ka adlaw. Unya kanang usara ka boiled potato ang iyang kanon. Sa 40 ka tuig kausara siya mukaon nya boiled potato. Nya kana pag yung mga abot ng Kwaresma, tungaon pag aniya nya inig Holy Week wa na gid siya kaon. Nya inigdayon pa niyang katog, maglatos pagid siya sa iyang lawas adtong iyang latigo nga naay puthaw ang tumoy hangtod manugo ang iyang lawas. Ambot kay mo ba kuan? Mao tingin na akong buhaton aron mahurot kinig kahalin ang raffle ticket ug ang slot. Ug mao sa nagikinahanglan karon sa atong nasod nga maminaw na untas Ginoo ang atong mga leaders. Hasta sa tang mga tao, maminaw tas Ginoo. Kay kung maminaw tas atong kahadlok, labi na ning atong mga leaders, magsigig paminaw sa ilang kahadlok, labi na ng mga senador, maminaw sa ilang kahadlok, kana mga congressmen, maminaw silang kahadlok, ang atong presidente, mahadlok sad nga, saka mailisan ang iyang grupo, magpadayon gitag kaunlod. Kay magsige magyug pakasa. Pero magpuyo nas kamatuoran, nga kamatuoran man gid na nga mag-eleksyon, nya mao na lang gid nay dawaton unta sa atong mga politicians nga mag-eleksyon. Di nindot kayo. Kita sang mga tao unsa man sa atong buhaton panahos eleksyon, likay sad nang pagdawat anang mga suborno kanang ilang hatag-hatag. Kanang kwartan gid itaghatag nila. Di ta ana mo dawat kay ila man ang bawion inig panahon na sa paglingkod na. So kanang manghatag ayaw dawata, ayaw sagbutare. Naam sa uban ngon, kuprasa lang na. Unya gimo nang kuprason ug makadaog na mamawi man na. Mamawi gid na. Kupras-kupras ka diha.
mahurag yung nagkupras imong naong. Ikagikuprason ana niya, mas dali biya nila kawaton ang atong kwarta kay sila man dito yung nagkupot, sila ramay mo pirma. Tanawa karon kadang impeachment ni BP Sara. Siya maoy i-impeach na siya dili man mo'y nagkupot sa kwarta. Labi na ginang confidential funds niya. Mao man aroy pinakasentro, mao naman aroy ilang gihiring. Imagine ha? Confidential fund. Kinsa may ga-declare nga ang certain official sa gobyerno tagaad confidential fund. Ang presidente, Congress, sila nga mga legislators. Unsa man ang meaning anang confidential fund? Sikreto nga kwarta. Karon naghearing sila, gadaog pila to, 8 matingal ito kakahon nga naa dito ang tanang lista sa mga liquidation gikan sa Office of the President o sa DepEd pamanto siya secretary, gikuha nila tanan unya ila na rong bulgar sa public. So ang confidential fund nga ilang gi-declare nga confidential fund karon ilan nang gi-publicize. Kinsa may nag-publicize? Sila rasad nga nag-approve ana. So unsa naman remaining sa confidential fund? Nahimo ng public fund. Giunsa na nila paghuna-huna? Confidential gani. Ug unsa may gigamitan sa confidential funds? Basigop amo kibaw mo unsa gigamitan nila ana dinis Pilipinas. Surveillance to gather information gikan sa mga kontras gobyerno. Kinsa may kontras gobyerno? Mga drug lords. Ikaduha kana mga insurgency, kana mga NPA, nya kana mga sindikato, mga kontra na nila, kana mga smugglers. Unsa may buhaton anang confidential fund? Murabag imong paliton ba? Mobayad kag tao, hayluon nimo siyag kwarta, tagaan nimo siyag dagkong kwarta, nya kaning tawhana membro ni sa NPA, membro ni sa drug lord, membro ni sa syndicate. Nya imo na siyang sekreto og hatag. Nya inighatag nimo ana, mo pirma na siya, ang iyang pirma di sad mao ang pirma, haron di matrace. Unya, ang iya sangan imo sang ilisan alias. Ngano man, imong i-publicize, masakpan pa lang, putuliog anang tawhana. Ingon ana ang ilang pag-operate. Nya karon ilan nang i-publish pagkadakong tamparo sa ilang kaugalingon. Sila'y nag-ingon nga confidential ni, sila rasay nagbuot karon nga i-publicize ni. Ngano man, kay ilag yung gustong taktakon ang Vice Presidente. Maka-explain ba ang Vice Presidente? Maka-explain pinaagi sa kuwa kay na-approve naman. Pero ang kuwa rasad karon maora say gatistigos nga posible nga giwaldas kuno kay way klarong liquidation. Ngano may klarong liquidation? Wa man sa ginay klarong liquidation kay confidential man. Pero kay bao mo pilay confidential fund ni Bongbong Marcos. Mag-partner man dai na 50% confidential fund, 50% intelligence fund. CIF man na siya, Confidential and Intelligence Funds. Ang kang BP Sara kuno 2023, 2024 manting ito. Kaduha ra man to siya kadawat nga tuig o 2022 o 2023 kanang ni total ag 500 million ang kang Bongbong Marcos kung gida akong cellphone di ay AI dire akong tanaw. So okay ba ani diray may ning ko ano na to di si AI gikan ni sa Inquirer niingon diri pagsulti, the office of the President under Ferdinand Marcos Jr. is allocated 4.5 billion in confidential and intelligence funds for the fiscal year 2026. This 4.5 billion flat rate has remained consistent under the Marcos administration for 4 consecutive years, 2023 to 2026. So 2023, 24, 25, 26. So 4.5 times
that is 18 billion. Kung usisahon sa ato rong impeachment court, basahon sa na ang tanan dito na amanay liquidation kanang 18 billion, purti tingaling daghana dihang questionable ikumparar sa 500 million. No, mas daghan nag-questionable kay confidential fund man na. Nya na liquidation ang presidente karon nga gi-publicize. Kinsa may gigukod ang liquidation, ang vice presidente dili ka na unfair nga naggukod man ka taog pagwaldas og kwarta sa confidential fund. Mas dako ring di ang kuan posible nga iwaldas kaysa kanang gamay ra. Nya kana pag yung confidential fund sa vice presidente kuno gikan na sa confidential fund sa presidente, gisharean lang siya ba mo siya gipaambit ana. Oy, mao na siya resulta. Tungod nas kahadlok, maunlod gyud ta sa kahadlok. Unsa may makapawagtang sa kahadlok? Gunit sa kamot ni Hesus, gunit sa kamatuoran, pagpuyo sa kamatuoran. Sama ni San Juan Maria Vianney, ang kamatuoran natong mga magtotoo, magsigitag ampo, magsigitag alagad, magsigitag antos. Unsaon nato pag-alagad sa atong parokya? Palit og raffle ticket kada adlaw o slot kada adlaw. Ilan ang kada adlaw? Kada simana. Labing menos usa ka slot. Unsaon pagpalit og slot? Naa dihas gawas, naa daghang naninda, slot og raffle tickets. Nya pwede sad sa atong opisina, pwede sad sa atong GCash karon, na akong GCash, among GCash open kaayo. Padamo tanan, pwede sad sa atong mga bank accounts o sa kwarta padala. Sundalan ning atong gibutang dinhi. Mga igsuon, kung ato ning buhaton, munindot ang atong palibot, mulambo ta, matud pa sa unang pagbasa, akong tukuron pag-usab ang Israel. Kung maminaw na sila nako, inigsulti nako, maminaw dayon sila nako. Mahimo na silang akong katawhan ug ako ilang Dios. Muna ang atong tubag sa Salmo, unsa man to? Unsa tayong tubag? Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion ug mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang Village of Ours nga gilingkuran ni San Juan Maria Vianney, gitukod pag-usab sa Ginoo na himong balaan na village. Ang Pilipinas sad pwede sa natong ingnon, ang Ginoo magtukod pag-usab sa Pilipinas. Kanus-a man na basin sa 2028. Kung kita mubutar na ta sa tinarong nga pagbutar, din ata magpadahaan ng haylo sa kwarta. Mubutar ta sa atong konsensya, musalikway ta ni anang mga korap nga mga politicians nga magsigig haylo na tong kwarta aron dili na sila mamalit og botos. Mupuyo na sila sa kamatuoran og modawat sa kamatuoran nga naagyoy eleksyon og ang katawhan gyud mao'y mohukom, ilisan ba ka o ipadayon ka. Manindog ta. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang grasya sa kaluwasan o kabalaan. Busa malipayon kitang muingon, anak sa Dios, luwasa kami. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios nga tataw nagkahiusa libot sa sumusunod ni San Pedro ug sa mga apostoles, magiyahan pinaagi sa gamhanang presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis o mga bagyo nga ilang masugatan. Magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, Luwasa kami. Nagkatong mga nasod nga nagkabahin tungod sa gubat o sa mga panagsumpaki, makabatuna og kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami.
nga sila nga sa walay tumong na ano diha sa nagpungasing mga balod sa kinabuhi, makakaplag diha kang Hesus ug malinawng dungguanan, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga masakiton makakitag kalipay ug kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Kaang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na makakaplag sa langit mong pahulay didto sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Anak sa Dios, luwasa kami. Ginoo nga makagagahom ug maluluyon sa nga tanan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Juan Maria Vianney, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever, amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya,
Hosana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kada kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala,
Maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalakan namo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ug Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We'll sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord, he comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan sa tanan pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga
nangalawat ni ining Eukaristiya, magsunod kanunay sa panigingna ni San Juan Maria Vianney, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Bitaw salamat kayo ha sa mga ni-offer. I-congratulate nato ang atong Crusaders sa Holy Face of Jesus sa ilang first anniversary din his parokya. Pakpak. Salamat kayo. Sila si katong nagda sa bread and wine, sila to si Sister Joy Abing o si katong Sally. Sister Sally. Unya ato sang pasalamatan ang namalit natog mga slots padayon tagpalit og sa atong raffle tickets. Pakpakan nato sila. Salamat kayo. Nakibaw na mo unsaon pagpalit nya mamaligya sad ta. Ana ha. Nya padayon mog sunod sa atong social media platforms kaning Padre Siano Ubod YouTube channel kay mao ni ang atong usas paagi nga maka sambuag tas maing balita, makatudlo ta. Sige lang yung view, like, share, subscribe kada adlaw. Nya ang ato sang Facebook page nga mao ang Archdiocese Shrine of Santiago Apostol de Compostela kanini atong screen. Nya padayon na sad ta sa atong kamino kanang mini kamino dinhi sa atong parokya kada Martes, Huwebes ug Sabado human sa alas 6 nga misa. Karon sang Biyernes na nasad tay Alliance of Two Hearts nga vigil dinhi sa atong parokya magsugod sa alas 8 gabi. So akong gihangyo tanang mga mandated organizations pagpadamo og representatives magampo ta, ampo kita kay mao ni rig kinahanglan sa atong nasod. Unya ato sang iampo ang kalampusan sa atong PYD or Parish Youth Day karong August 21 to 23. Naghago ang ato mga batanon, sigig pangimbitar, expected mga 600 to 700 participants, mga batanon, ato sa nang suportahan ha. Pinaagi aning ato gyapong mga slots, anha diha nato kuhaon ang ilang budget. Niya ang ato sad na kana ni ang hangyo sa ko diha sa parking des gawas, kana dihang kuan kinsenyo nagpuyo diha. Ari na lang gid mo parking sa atong Plaza Pilar. Plaza Pilar diha i-parking nya maglakaw lang adto para malimpyo atong pagpista. Lipay kay tanong anindot diha ang pag-agi bisag daghang tao wa kayo mahasol. So karon hangyo nato diha nga ingna ang mga residents diha nga ari lang gyud Plaza Pilar. Nya mohatag lang mo gamayng love offering gikan sa piso ngadto sa 1 million. Ana ra ug desan mo muhatag wa say maningil ninyo kaysa anhagid mo parking diha maghasol pa mo unya og mabag-iran pa ginang inyong sakyanan at your own risk diri safety pa kayo napay nagbantay nga pimag yahay kayo di ba mulakaw lang mo ta na magkatawa ko anang naay mga sakyanan anha gid nila i-parking sa duol sa ilang balay kay hadlok sila mulakaw. Unya, magsigig jogging. Magsigig duwag pickleball, magsigig duwag tennis, magsigig duwag basketball. Unya, mahadlok mo lakaw anang perting duula. Nganong wa may traffic ang Japan, ang Singapore ug ubang mga nasod kay gitudluan ang mga tawo nga mulakaw, mo parking dito sa layo o sa kaparkingan nga area, maglakaw ra sila. Ana, ito sa Amerika, perting kapuyag lakaw kaya di ka kasuod na to sa ilang mga center dito sa ilang mga shoppingana nimo lakaw gyud perting layuan kay ang parkingan perting layuan way traffic nakita din di mo lakaw niya magpalit anang naang treadmill niyabag ayaw na pagpalit og treadmill dito parking sa layo unya lakaw buntag o gabi Insa oy mag-uwan unya pa dir. Hadlok mag-uwan unya, mag-beach party, mag-swimming. Mabuangon. Ginaya manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon pagpalambo ang gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon